O sa yung gingon diri mga igsoon? Ha? Unang Tesalonica. Unang Tesalonica 1:5. Buhay mo siya dire. Kaya ang among maayong ang among maayong balita may abot kaninyo dili sa pulong ra kun dili inubanan usab sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dakong pagsalig kamo na sa unsang pagkatawhana kami diya sa inyong kaliwala tungod kaninyo. Amen. O sige nga na Apostol Pablo mga igsoon, kay ang among maayong balita niabot kanyo dili lang sa pulong kundi inubanan na o inubanan usab sa gahom sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon, sa panahon din na sa ato mga pag-ampo, kinahanglan gid nga mugamit kita og pulong sa Dios mga igsoon. Kaysa masigingon ko ganina sa mga pag-ampo nang munindili ganina. Lord, ingon kasi mong pulong. Nga bisan pa gali ang mga laotang espiritu, mi patuo pinaagi si mong ngalan. Busa Lord, kami nag-ampo Ginoo, diya kanimo nga pinaagi sa among mga pangamoy o pinaagi sa imong pulong na agikining ilanan. Sa diya nga pumaagi mga igsoon, nitindog ang tao. Ha? Mga igsoon? Amen. Ha? Muna mga igsoon, nya no usa kay po makamayungdan o usa ka importante ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ha? O sige sa Ginoo, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Praise God. Hallelujah. Amen. Ha? O sa gingon diri sa Marcos 10, 27, o sa gingon dia, lagu pasa. Na? O sa gingon dia, Marcos 10. 27. Ha? O sa gingon sa Ginoo, nag-ingon ang mga apostolis. Kinsa na ba ang makahimo? O sa gingon ni Kristo? Oh. O si Jesus misudo kanila og niyon. Sa mga tao dili gayud kini mahimo, apan sa Dios mahimo kini kaysa Dios mahimo man ang tanan. Amen, mga igsoon. Muna mga igsoon, diyan sa ato mga pangamuyo sa Dios, mga igsoon. Ato gin-i-claim ang pulong sa Dios. Usa may rason niya nang gipadala ang pulong sa Dios mga igsoon. Mao kini atong gamiton sa panahon nga mag-ampo ta, sa panahon nga naatay pangamuyo, gamito na to ang pulong sa Dios. O sige ni Apostol Pablo mga igsoon, nga ang pulong o ang espiritu naguban. Amen. Ha? Naguban ang pulong sa Dios o ang espiritu. Mga igsoon, busa bitaw sa panahon nga mag-ampo ta, Ginoo nag-ingon ka sa imong pulong. Ha? Ang dili may